kadugay basta sa kuwang kontak nga masahista oy nga protect kita kung mga lawas kay hinaykan ko gabi ito kung kumare nagyo buhi stilan am to kong anak Sinsen Sinsen magkasigim kag laglaag nga pagpuyo dire kay naay ko bisita ron mo ari ito ron ang ako ang bisita nga magmasahe nya pamasahe ko kay patis kita akong lawas niya wa ko'y kwarta may nang dire ka kay may kaanyag kaliwat ka samahan basin day og di ko niya pabayron og makakita nimo Sige. Lingkod lang ko diri. oh diha tingka lingkod na diha gaya nya sana no dito man nimo kung gino niya wagi ka maguyab-uyab. Ay, wa jud pa. Wa para limong anak pero wani uyab. Very good. Busan, Sakto gina. Bintaha. Kay dituman ka sa blaod. Kunin pan-ani ang usan ka magasinan niya. Pilan ani. Lalo ka. Ay nga tugon ka to yung amahan samot aron makapabor may bagay para katog manig maayo paganas kaon. Ay gaduyan-duyan. O juga gukoy ka patong kuyan. Kol, Oy, dong. mayong adlaw nga hapon. Oh, siya to na suroy man ka. Nak, Natural. ay ni dool man ka dire noon. Unsa Tara. man da? Ang imong paborito dili. Paborito tanawa lang. Oh. Pala Ah, ba? basta birigura. Mura si kag kahibaw sa kong paborito na. Pre. Kasi may kay ni abot taga pre batay. Masaya di ka pre. Ah, ganihar kay kuno nagpaabot pre. Kana kibaw ko nga dako jud kay hatag ra ko ba. Ah, oo, siyempre naman pre. Kay basta muwagtang lang ng akong mga pamaos kalawasan pre. Unsa naman mo diha? Wala na istorya ra ni. Ah, istorya mga. Basta hawak kay uyab ha. Oh, ako uyab. Very good kana kong anak pre. Butan ka na siya pre. Ibaw mo ko nga dalagap ka. Ito may ukoy sa kabo pre. Yung padung rin ay na. Naglupad ng ukoy. Kanang ukuya pre. Kung madakpa na mo pre. Tigaan ka 1 million na. Pre. Makahilom na nga pre. Di, bubati mo yung pre. Og pre. Karon pre. Ang akong sweldo niya pa manghapon. Ako lang ihatod sa inyo. Og di. Para lang yun nga. Di ka malangan kay tabok mo ra ba kag nagkatabok og sapa. Siyempre pre, kay dako kay tubig dito na handa. Aron di ka malangan pre. Kana akong anak pre. Ako nang ihatag mo pre kay bawo ko nga biyudom ka pre. Bawo mo kay imong anak. Ano mo pre? Nang uyab sa imong anak mo nako gadahan pre. O di man na uyab diha ko pam na uyab kong anak. Labing ka sila pre. Pre karila ko. Musakot ko pre. Pre ka pre, duboble ka. Sus pre daw ambot lang. Nak dali ergo nak, dali sa dong, dali sa dong. Okay, kabating na ako na pre. Uy. Dali. Ano yung pati man yung sweetan duha? Uyab din ako. Pre. Ingon gari ka di ko musugot ka mag-uyab-uyab ka. Ikaw mo Agay, ako rin dadaan ko nimo og lumboy kay ilutan ra ko nimo aning lumboy og tabako. Abi kay paborito kay ko ni. Ha? Uy, kana pre. Sa pre. Kana akong anak pre, ihatag ko nimo. Ay, dako na bagay ko gasto nimo ko lumboy yan vitamins nimo. Mo bitan ning ana na imong tungol oh. Kay vitamins di ka. Oh. Kinsa man sa ingon nimo nga Pag gwapo gani na sa nimo gani. Oh. Unsa man ka oy. Uy, ari naku. oh kana pre. Kana og naibog kana kay pre kay Ayaw oy mas bakit ang ninignaw nako. Oh. Unsa? Ato lang kadiyo kay. sige pre. Kana okay single dad. Kumbula. Awa, nakipas diha ha. Pasa-pasa makapapala. Basa. Ay, ako na ihatag nimo ang Ikaw dili. kaluluwa sa akong papa. Quiet children. Ha? Ikaw, bakit pa kagnaw nako? Mas napakay bungot nako. Okay single dad. No. Pre kana pre. Lord, wala pre. Imo na pre. Imo juko.